DXDC RadyoMaN Report. Hugot ang koordinasyon karon sa Office of the Civil Defense kuna OCD-11 sa mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council kundi RRMC sa Davao Region karon nga nasinatian sa rehiyon ang mga pag-ulan epekto sa low pressure area kuna LPA ug sa Intertropical Convergence Zone kuna ITCZ. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Franz Irag, Information Officer sa OCD-11, posibleng magdala gihapon og mga pag-ulan ang LPA. Ilabi na kung mo-develop kini og mahimong tropical depression rason nga gi-alerto sa buhatan ilabi na kadto mga probinsya sa Davao Region nga risgo sa kalamidad. Subay sa 72-hour forecast, risgo sa pagbaha ug landslide ang pipila ka lugar sa Davao del Norte, partikular na ang Barangay Gupitan ug Barangay Daguhoy sa Kapalong ug Barangay Palmahil sa Talaingod. Especially ang katong areas in Davao Oriental, Davao de Oro na ato pong i-closely monitor base no kuan mangod aduna po'y mahatag na epekto na labi na ang pagbaha ug pag-landslide ang kaning LPA nga tuwang ginabantayan karon. Sa pagkakaroon, wala pa'y direktang epekto sa Davao Region ang LPA apan nakaandam kanunay ang evacuation centers ug ayuda sa matag local government unit kun LGU ug galing adunay maapektuhang mga individual. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. RadyoMaN Kirby Manzon, Tatak, RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.